Ano ka kayo? Mahimo na sa kawatan. Matingala na lang ka nga. Dato mo katrini, nagigdang ang niyanam ko sa gawas. Gibalhin na, gabi ka hinanok nimo. Una yun ang kasulatan, nga magtukaw ta. O magtukaw. Aron, nga inigabot unya sa panahon nga yun na, makabantay ta. O nagapasalamat ta sa mga nauna nato nga mga magtutudlo, nga sila nagtukaw. Mga igsoon. Munang niya ta karon nakabantay ta sa mga panghitabo sa kalibutan. Labi na itong pagpanusok mga igsoon. Kaya kung walay nagtukaw na to mga igsoon na to, harvest na tanan. Harvest kita tanan. Pero tungod kay naay nagtukaw mga igsoon, nakabantay ta nga naaday na siya. So magpasalamat ta nga napasa og naabot sa ato karon nga mga panahon mga igsoon. Muna nakatindog ta og nakakita ta sa dagan sa panghitabo sa kalibutan. So padayon o kini maong balita mahitungod sa tarapit ito 12 14 o kining maayong balita mahitungod sa gingharian igawali ngadto sa tibuok kalibutan ingon nga pagpamatuod ngadto sa tanan kanasuran ug unya moabot na ang takna moabot na ang tanan sa katapusan. So matod pa niya nga kani kunong maayong balita igawali sa tibok kalibutan ug unya moabot na ang katapusan. So naay katapusan nga gisulti. So ingon siya sa primero makabati kamo mga gira, kagutom, linog, pero dili pa ni mao ang katapusan. Unsay ingon? Igawali din niya ang maayong balita sa tibok kalibutan aron moabot ang katapusan. Mga igsoon, mangutana ko ninyo mga igsoon, ang maayong balita ba nakatuyok na ba sa tibok kalibutan? Ha? Wala pa. Pero ako sa ako lang ni kaugalingon mga igsoon nituyok na ang maayong balita. Ngano man, unsay pamaagi ngano nakatuyok man kani. So, ang nihawid ani nga nasod nakatuyok na ang maayong balita. Ngano man, naay mga pastor din nga nagawali ilang ipost sa social media. So imposible nga mga tao dili sila makakita gid sila mga igsoon. So mao ni nga panahon nga ang maayong balita nakatuyok na sa tibuok kalibutan. So magbantay ta kani nga oras nga makatuyok na ang maayong balita mauna ni ang katapusan. So sa akong pagtuo nakatuyok na. So niya na ta magbantay na ta niining katapusan. Kay niya na ta ni. So bantayan na nato mga igsoon. So magpasalamat ta sa atong mga magtutudlo tungod kay nakabantay pod sila sa ulahi nga mga adlaw. Una, ang Antichrist nagpakita na sa iyang grabe nga kuan baka nang murag doble na ang iyang kuan, doble na ang iyang ibang pagtrabaho. No, nakita na to ang mga tao karon nga mga gitagaan na nga mga kuan kanang kagahom ba. Doble na. Gapanghimo na ko silang tao. Gapanghimo silang mga robot nga mga babae para sa mga lalaki nga dili pa kaingon. So naay gitawag nila nga nalagay bago karon nga gikuan nila nga usa ka lalaki gikasal sa robot nga babae. So unsa kang ilad sa kalibutan karon, no? Ikaduha na to nakita lalaki sa lalaki, babae sa babae. So gilawgaw gyud ang kahimuan sa Ginoo, gilawgaw gyud sa tao. Gilawgaw pag maayo. So niya na minsan nga makita ninyo ning mga butanga sa ulahi nga mga adlaw. Padayon ta. Tungod ni ini kakita ninyo sa gisulti gihisgutan ni propeta nga si Daniel sa iyang hisgutanan malaglagon nga pasipala nga nagatindog sulod sa dapit. So kaning malaglagon blasphemy. So kung makita na ninyo na kanang mga tawhana o kanang nga tao nagsugod na ang paghimo sa Antichrist dani nga panahon na. So kano sa man nato ni nakita mga igsoon ang pagpasipala datong 1198
Katong gingon niya nga vicarious pilidi. So sukway sa nakita dito sa 2 Tesalonica mga igsoon nga ang iyang nakita dato tanan nga settings na mahitabo ang ganang pagsupil. So ang pagsupil dahil mga igsoon dinhira dapita nakita. So kanya itong isgutan mga igsoon parte ni sa Daniel. So mga pananaw ni Daniel tungod kay dako kayang yang ispan murag bright sa mat ato lang gipaksi-paksian ang mga pananaw ni Daniel nagkuha lang tao ginagmay kay diya sa ginagmay mga igsoon ngayon siya nga gamay diri gamay dia makabuon na ka usa ka scripture mga igsoon. So atong gikuha lang dani ang kuan lang kana bang ugat sa atong nasabdan. So padayon ta mga igsoon. Ug siya nga naa sa atop ayaw na pakanauga aron sa pagkuha sa iyang biste sulod sa iyang balay. So kani mga igsoon nahitabo ni natong 70 AD. Kanos ta? Mo ni ang gikuan sa 70 AD. Mo ni mga pangutana kanos ta matumpag. Ang gingon sa Ginoo kanang bato nga pinatong sa bato. Wala ko ni bato nga pinatong sa bato nga dili pagakumpagon. So mo ni una niyang pangutana mga igsoon. So kanos ta? Sa 70 AD nahitabo ni nga pag-abot ni Titus the Great sa Israel sa diha nga ang iya pang amahan ang gisugo ni Nero Caesar tungod kay ang Israel atong mga panahon na mga igsoon dunay kaguliang nga nahitabo sa ilang lugar. Wala sila magkasing-abot ato, nagkabahin-bahin ang ilang mga panghuna-una. Nakita sa Roman nga adunay rebellion nga naa sa Israel atong mga panahon na. So gusto sa Roman Empire nga situlon ni kay rebelyoso kay sila na lang ang nasod o ang gingharian nga wala matumpag pa nga mga panahon na. Mao to si Tito o si sabi to yang amahan si nilimot ko sa yang amahan ni Juan Nero Caesar ba to? Dili man si Nero Caesar to. Si Vespasian. Ang ama ni Juan at Titus si Vespasian. So karon si Vespasian adunay commitment dani nga iya ning isitol ning Israel. Karon kay si Nero Caesar na natagak man ang iyang kuan, natagak man ang iyang pagbulutan dan gipapauli ni si Vespasian sa Roma aron i-orden nga puli ni Caesar, himuon po siyang Caesar. So karon pagurdihan niya gisugo na po na iyang anak nga naay problema sa Israel nga wala niya masulbad. So pag-abot ni Titus the Great ang Israel iyang gisulong. So nabungkag ang Israel. Mo ni sinugdanan sa gisulti sa Ginoo nga walay bato nga pinatong sa bato nga dili paga bungkagon o dili paga gunobon. Ang ikaduhang templo ni sa Maison. So nabungkag. So mo ni katumanan. Nabungkag. Ikaduha nga pangutanan ni Maison, kanus aman ang imong pag-ani. Kanus kuno ang imong pag-ani. So daghan nagpredict mga igsoon ato lang mga niaging adlaw o mga niaging bulan nagpredict nga na rapture na kuno. So nagpost na sila kay rapture na. So kita mga igsoon ana tay timeline nga gihatag sa atong Ginoo. Unsa nga atong timeline nga gihatag? So kini kinahanglan nga masabtan nato pagayo kay kini mao'y atong pundasyon. Unsa ang gingon? 23 ug unya adunay nagaingon kaninyo tan-awa ani ara dili mao. So
Kung kunya napakita sa langit, ihampa ko. Okay. 32 Maison. Gikan sa kawing higira, tunin ninyo kining usa ka pananglitan. Inig panlumoy na gani sa iyang mga sanga o manalingsing na nan inyong masayran ang nagkaduol na nga tingadlaw. Ingon man usab ni ini kakita ninyo ni ining tanang mga butanga, masayran na ninyo nga duol na siya anaan na gayud sa iyang mga pultahan. So mga igsoon, ang atong Ginoo niya na gid sa ato, niya na sa atong duol o niya na sa atong mga pultahan. Di lang nato siya makita tungod kay espiritu man lagi siya. So siya nag-ingon nga niya na inig mahibawlan na ninyo nga inig panlumoy na sa kawing higira. So unsa man ning kawing higira mga igsoon? So nag-portrait ni siya og Israel. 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 So kanus kuno manlumoy ang kawing higira. So diri mga igsoon nabungkag man ning Israel. Ang plano ni Titus i-despair gini sila, ipapawa. So ang uban nila gibihag, gihimong slave, ang uban gipampatay, ang uban gipanghato dito sa laing nga mga lugar na himong empty gid ang nasod nga Israel. Nagpuyo din mga Palestinian. So pag-abot sa 1948 nabalik ang nasod nga Israel. So nabalik ang nasod nga Israel. Nahimo siyang nisyon. So sa gingon sa Biblia, inig panglumoy na o inig panalingsing na sa nasod nga Israel, mao na niyang katapusan. Basahan ko to, murag muwala ko apit. 33. Ingon ini kakita ninyo nining mga butanga nasayra ninyo nga duol na siya ana gayud sa iyong pultahan. Sa pagkatinuod no gaingon kaninyo. So manalingsing na. Now tagaan ta mo og kuan mga igsoon para makabantay kita. So 1948 ang nakasaksi na ng pagpanalingsing mga igsoon, dili pa kuno mahanaw o dili pa mahurot pagkangamatay, ang atong Ginoo mubalik na. So 1948 so zero pa ang tao na ni. So zero. Pila kaya to ibutang diha nga edad nga makahisgot na siya sa mga panghitabo sa umaabot. Kamo kunoy butang. Et sa Pilipinas karon giingon ni Juan ni si Ruben Padilla nga kasuhan na ang 10 anyos. O sa ato pa 10 anyos na nagisay sa labutan. Kahibalo naman siya sa sala. Diba? Kahibalo na siya sa sala. 10 anyos. So pwede pa na ito patasan. Saman, patasan na to. Ha? 18. O, pero sa normal nga rate, 18 agad ang tao. Hamtong lagi na siya. Pero ang pag-ila sa mayog sa dautan, 10 anyos kabalo na siya. Sa mayog sa dautan. Diba? Pero sa hamtong ang atong isgutan, 18 anyos. Okay. So, ako mong pakulbaan. So, balik ta kay Bright kay tagmat. Aman ang mat dani. So 1984, 1948, bali. 48 minus sa 18. 18. Ha? Pila yang edad ani? 87? 87. So,
Sa ato karon nga tuig, nasa 87 iyang edad. Ang Pilipinas mga igsoon na ini-record nga 124 ang iyang edad. Kinsa man si Josepa bago lang natali. Si Francisca Susana 1984 yang 124 yang edad. Sa Pilipinas na siya kita mo nakakuha sa record. So ibutang lang nato kuan. Nalay mo edad sa ato og 120 o sa ila dito kasi sila man may gikuanan eh. No edad og 120. So bata pang 87. Diba? Bata pang 87. So sa mga pag-compute ha? 87. Dili pa man ang gisgutan sa kasulatan, dili pa mahurot og kang matay. So sa ato pa ang atong gikuan, dili pa siya mamatay. So napay ang edadan ni nga 87. 15 pa, 15. So napay nabilin nga. So ato maibawan nga ang Ginoo na iyang mga tuig dani. Nga ato makwenta sa iyang pagbalik ba? Sa iyang pagbalik. So 18. Nawala naman ko sa kong mathematics. Naghahawit man ko sa calculus. So kung muedad ka o kuan, muedad ka o 87, di sulat tong kaon, 87. So, ako karon nakoy kuan 44. So minus 44 sa ako. Napay 43 ka tuig. Napay 43 ka tuig atong makita nga ang Ginoo dana siya nga mga tuiga. Minus man nato. Minus ba o plus ni? Minus no? Minus. So naay 40 pa ka tuig atong makuan nga paaboton. Posible. Pero mo man yang gihatag nga timeline. Pero ang uman gauna-una na. Insya lang nga dato pang niaging mga tuig mubalik ng Ginoo. Pero sa ato na ipakwenta man ang kuan. Kinsa ang pinaka last nga nakasaksi sa pagpanalingsing sa Israel. Danang mga adlaw o danang mga tuiga ang Dios taliabot na. So taliabot na. So ato nakita 18 anyos, ibutan nato 18 anyos siya. So 18 anyos giminus nato sa ato karon pa tuig na siya ay 87 ang edad. Karon dia dapitan napay 80 anyos na ang edad. Nga nagtikaw-tikaw pa. So kung ikaw karon 40 mo edad, kung minus ka dire, naipay 40 ka tuig sakto ba nga? Napay 40 ka tuig nga atong paaboton. Pero ang kalibutan karon mo lagi kay ang atong gipangita lagi ang pagpanalingsing man. So kanusa sa nahimugso 1948 man siya nahimugso nga nabalik siya sa iyang lugar. So ingon ang kasulatan nga dili pa mahurot ka nga matay ang nakasaksi pag pangahimugso dani. So gikan sa zero, wa naman to wa man gito siya alam-alam. So di nagkuha ta og 18 anyos. Mo na say rate gyud sa kaning bang insakto nga record ba sa pagdibo. O 18 anyos, di ba? O 18 ang hamtong na gyud nga record 18. So 18 anyos maka-record na gina siya gikan sa pagsugod paingon sa pagpanalingsing gid nila pagmayo. So maka-istorya gid siya. So ato siyang gi-minus sa tuig nato karon. Mo ning niabot siya nga ang iyang edad karon gikan daning 18 ni abot siya og 87 ang iyang edad, buhi pa siya karon. Buhi pa. So kaning 87 daghan na po ni nagtabo na nila. Kaya na may gira-gira sa ila dito. Di ba? So ang pangutan na kung kaning 87 na apil sa bomba, di karon ra taman. Di ba? Kaya dili man mahurot ka nga matay, nya karon kinagira man sa ila. Daw be kung kaning 87 na apil sa pagbomba, maigsoon. Dili na ta mo abot sa 44 ka tuig.
wala na. Unya ang mga panghitabo karon sa kalibutan hinug na kayo mga igsoon. So posible wala ta magtuo mga igsoon nga karon nga nang gubat karon diha nga mahitabo kay sali pa man sila gubat. Masagapan niya ni siya mga igsoon. So dili na ta makaabot daning 44 sa ako o 43. Dili na kabot karon na gid nga mga tuiga. So karon gikan karon mga igsoon na lang gubat nga nahitabo, bantayanan o critical kayo nga bantayanan. Ano man ang atong timeline sila man o ang Israel man. Oras nga pag-withdrawon na sa Amerika ang iyang mga sundalo diha, malamala gina nga gubat. So kaning mga tigulang din maglisod naman ang uban gali nagpabilin naman lang gali. Pagbumba dia ayang mga sakop ipabiyaan na gud sila. So ayaw na ko dada kay sagabal na pasagdi na lang ko nga matagakan sa bomba. O kung ingana ang mentalidad sa uban nga mauni ang iyang ipangidaron karon. So karon na mga tuiga mga igsoon tapos ang kalibutan o muabot na kita sa rapturing pit mga igsoon. So adunay pag-rapture na nga mahitabo. Doon na nay rapture nga mahitabo mga igsoon. Ano man sila ra man may atong timeline nya karon nagka-ininsik ng ilang nasod karon. So delikado kayo mga igsoon. So di ba kulba kayo? So kung magpalangan-langan pa ta, lisod na kayo mga igsoon. Muna nga akong gingon mga igsoon nga ang diferensya na lang gid sa atong pagpangalagad kanina lagi atong kaugalingon nga batasan. Tanan gihanay na mga igsoon. Kumpleto sa ako lang nakita, kumpleto na wala na atong angayan pa nga usbon pa. Kumpleto naman. Bisag asa nato mapakli ang kasulatan mga igsoon. Sibo ug sok gid sa atong salabutan. Di ba? So ang uban nangita pa og mga probe nga lain. So kita wala ang ato na lang pagpahinog na lang mga igsoon. Kay harbisuno na kita. O kuhauno na kita. So karon ang atong timeline mga igsoon ang Israel nagungaw sila sa dako nga kagubot o dako nga kuan. So posible nga kaning mga tawhan na mga igsoon dili na nila ni ma-recover. Oras nga mahurot ni mga igsoon, rapture na mga igsoon. So rapture na. Lugikan sa rapture, musugod na dayon ang 3.5 years nga tribulation para sa nasod nga o para sa katawan sa Israel. So ang atong Ginoo diri sa una, nagministry man gyapon siya nga sa 3.5 years gyapon. 3.5 years. So wala man dawata sa Israelita o sa mga Hudyo, kita mo'y nakabinipit daning ila unta. So kita mo'y nakabinipit diri dapita mga igsoon. Bluetooth mode. So human yan na-rapture naman ta. So ang last nga mudawat kaning mensahe na po dire mubalik na po ni dire sa 3.5 years sa mga Hudyo. So nanay pag para na pud sa ila ang pagpakaon. So kita human na. So saka na ta mga igsoon. So basa ta dire sa Revelation Revelation 19 11:15 19 Revelation 19 11:15 11 paingon sa 15. Ito na hininay pagpasabot mga igsoon. Ug yun nga nakita ko nga naabli ang kalangitan og tan-awa dihay usa ka maputi nga kabayo. Ang nagkabayo nini ginganlag kasaligan og matuod og uban sa katarungan siya napanghukom og nagapang gibuhat. Ang iyang mga mata murag kalayo kalayo nga nagasiga og sa iyang ulo dihay daghan nga mga purong-purong
og siya may gisulat nga ngalan nga walay bisan kinsa nga nasayod gawas sa iyang kaugalingon. 13. Siya nagasulob og bisti nga gisuloban gikasulob sa dugo og ang ngalan nga gitawag kaniya mao kini ang pulong sa Dios. 14. O mga panon sa kasundaluhan sa kalangitan nga nagbistig lino nga maputi ug ulay kini sila na nagsunod kaniya na nagkabayo mga maputing kabayo. So pag naog kuno sa atong Ginoo mga igsoon, na kuno nagkabayo nga mga puti pod. So pangutana kinsa na sila? Ha? Angel? Dili. Kita na katong ni Saka mura sa ato ni naog. Mura po ni sila nanaog. Aron gubat may giksgutan diri mga igsoon, nakigubat sila sa mga tao nga niya diri o sa mga serpent nga naada ng dapita mga igsoon. So human nga nasilyuhan ang 144,000 mga igsoon, asa din ni sila. Pangutanan na po mga igsoon, asa din sila. So matod pa sa atong mga kaigsunan uban, rapture po kuno ni sila. Na-rapture po kuno na sila. So mga igsoon, wala na na-rapture. Ana sila. Kaya ang rapture nga gisgutan kita lang. Kita ra. Sila asa? Atong basahan mga igsoon. Kanang pako nga gitabon sa ila, kanang duha ka pako, Revelation na. Old Testament and New Testament. Mao nay nagpaluwas nila mga igsoon. Pero asa sila gibutang? Pagtulunan na nila kay wala man ni sila pagtulunan. So giwali ang Old Testament and New Testament para makasabay sila. So asa day sila mga igsoon. So balik ta sa Mateo 24 mga igsoon. There is a 16. Siguro tas 15. O tungod ni nakita ninyo nagisgutan sa propeta nga si Daniel sa iyang gisgutanan gisgutan malaglagon nga pagpasipala sa nga nagatindog sulod sa dapit nga balaan. Pasabtan niini ang nagabasa. Nan sila nga anak sa Judea pakalawgiwa sila ngadto sa kabukiran. Sa kabukiran na din sila gitaguan. Wala na kay balo kung unsa nga mga espisika po nga nagagitaguan sila sa atong Dios mga igsoon. So pag abot dire humana. Pag abot dire sa milenyo mga igsoon, katong gitaguan sa Ginoo, sila mo'y mong gawas dire, mag-enjoy dire sa millennium mga igsoon. So mag-enjoy ba ta sa millennium? Ang ato trabaho mga igsoon, kita mo'y mag-guide ani nila. Kay sila mo daghan man, kita di nata mo daghan mga igsoon. Insakto na ning ato. Katong atong lawas nga nadawat nga giandam sa Ginoo, insakto na to. Sila ra may padaghanon mga igsoon ug sila mo'y atong harian. So dinhi na dai magsugod ang atong pagtuo. O dinhi na magsumikad ang atong pagtuo mga igsoon. Katong nainapulo o 100 ka pilo, 80 ka pilo nga pagtuo, 70, 60. Oh. Diha na dai na diha na mahisulat mabutang magzon. Kung ang imong pagtuo pinakataas ka, muangkon ka og pila ka nasod ang imong pagadumalaan diri dapita. Magzon. Kay ikaw may muna nakakuha sa taas nga rank. So ang ginoo magzon, sige, 20 ka nasod ang imo. Kay mao man nagwa, ikaw 80 ka, sige kanimo imo. Sila may atong dumalaan mga igsoon. So nakuha ni mo na ko pasabot mga igsoon. So dire nag-enjoy sila, nag-enjoy po ta sa pagdumala po sa ila. So munang dire pa lang sa kalibutan mga igsoon, kinahanglan nga makuha na nato ni. So basin bayag ni aratada ni mga igsoon. Nga Ginoo katong imong gihatag nga usa ka talanto nako akong gilubong. Kaya ako nahadlok mga igsoon kay isog ka kayo.
Kay inigbalik nimo basin wala ko ikarimit. So nara ang usa mga Ginoo, nara ang usa. So ana siya nga pagka bastos kay nimo nga kuan, yatagan kag kapital wala mo tubo. So pagka wala ni, so ang naan nimo pagakuhaan. So basin niya maparehab na ni mga ison. So bisag din nilang dapita mga 30 lang. O bisag 10 na lang mga ison, 10. O bisag 5. Okay na 5. At least nga nakapatubo ka sa puhunan nga gihatag sa Ginoo nato. So mga lalaki mga ison, ako sang mga gaton nga bisag gikulbaan ko diri practice mo dia. So mo ni ang gihatag ato mga ison. So kini may atong pangitaon sa atong kaugalingon sa pagpangalagad. Aron pag-abot ni dapita, mutultol lang ta. Hoy ako, nakakora ba kukuhan sa akong kapitpol? Naagi ko sa mga napulo ka gingharian akong pagadumalahon. So, nara po na sa imo, mga ison. So, sa ato pa, sa karon pa lang nga, ni ata din naghago ta matag Domingo, mga ison. So, useless ang atong paghago, mga ison, kung walay dili na to ni, tawagan ning, dili na to ba kinabuhion, mga ison. So, mo na kung gingon kaninyo nga, kung sa ato, dili kay ako lang, sa ato tanan. Nga ang atong diferensya mga igsoon kanira gid atong batasan nga murag sagot suton gyud. So kita magtinambagay ta matag usa ka nato. Mungkin say nakita nato nga medyo alangan alang sa pag-uswag sa atong pagtuo magtinambaga ta. Kay ang buling sa usag usa nato dili nato makita. Kundi ang atong isig kay igsoon may makakita nato igsoon. Abi nato tarong ta. Pero sa mga mata sa uban di ay daot ta. So, kung ikaw tinuod nga Kristohanon, pagbadlungon ka, mo hatag ka og respeto o pag sanong sa iyang mga pagbanggay. Dili man ta makakita sa atong sayop. Amen. Walay makakita na to. Abi na to, tungod kay kuan ka, labi na kay kwarta-kwarta, murag mutaas ang imong ego mga igsoon. So, napay akong ka dugang mga igsoon. So, niya na ni nato tanan, kani gitawag nga the armor of God o kani bang iyang panalipod. So unsa man yung mga panalipod mga igsoon? Na diri ang gibutang niya nga kuan sabi pag-drawing ana. So helmet. So ana lang siguro. Muna gitawag niya nga helmet. Sunod, bakos. So, nganong gitagaan tag bakos, mga igsoon? O nganong gitagaan tag helmet? Para na sa salabutan na to, mga igsoon. Nga inigabot niya sa mga butang nga alanganin na kayo, makabalot tag bansay-bansay o dili ta madali pag kumbinsi sa uban nga mga tulunan nga gi-mathematics. Kaya naman tayo sakto nga nasabtan, munang gi-protektahan sa tong Ginoo ang atong salabutan. Butangan niya helmet nga dili madali. So mo na figura sa usa ka sundalo. Sunod, bakos. So unsa man atong pagtulunan nakita nato nga kini makaayo sarang nga makaluwas o makapadala nato sa rapture mga igsoon. Hugtan nato ni. Di nato ni saya-saya. So hugtan pag maayo. Ikaduha, ay ikatulo. Kaning gitawag nga breastplate of righteousness. So kaning iyang bakal sa iyang dughan nga ang gidipinsa ng imong kasing-kasing. Ay sa una nga mga panahon ng mga sundalo nang sila bakal dire para inigtusok sa espada dili diretso makalapos kay na may bakal. Kaya ang punteriya karon sa kalibutan mga iso ng imong kasing-kasing, kung ang imong kasing-kasing naagapon sa mga kahilayan dali karagid mabira. Di ba? Muna ang Dios nag-andam sa imo kay ikaw gipili daan, gibutangan kay niya og bakal sa imong kasing-kasing nga dili dali nga sudlon sa mga kaaway. Ikaduha, ikaupat, espada, sword of spirit. So sa imong nakatunan, kabalo ka mo dipinsa sa imong nahibawan nga mga revelation sa kasulatan. So dili ka madali pag nanay mga doktrina sa lain. So, mo ba? O lagi mauna. So imo sang usisahon
posisahon kung kini naa ba sa kasulatan o tumpak ba sa imong salabutan nga gipasabot kanimo ngadto sa Ginoo sa Ginoo. So munang gitagaan kag espada para kabalo ka manigbas. Kay kaning atong gitungtungan mga igsoon, gubat ni. Gubat sa salabutan. Kung alanganin ang imong salabutan, useless lang ang imong paghago o atong paghago daning adlaw Domingo mga igsoon nga paling-paling dayta. So kinahanglan nga aduna tay usa mo tong ingon lagi sa kasulatan nga adunay usa ka bautismo, usa ka pagtuo, usa ka espiritu lang. So dili ta kinahanglan pareha sa uban nga tapwak dire pag nay fellowship dito tapwak do sa lain, pag abot na sa tapwak na sa lain, wala kay baruganan mga igsoon. So kinahanglan nga mo stand ka sa usa lamang kapag tuo. Oras sa nay fellowship adto ka dito. Oras nga nay kon dito adto ka dito. Kanang mga fellowship mga igsoon nagkalayla okay man, pero kinahanglan nga mo barog ka sa imong kaugalingon nga stand. Pagtanon nimo nga dili na, so dili na kay nagayon na kasulatan magakuyog ba ang duruha kung dili kini managsama. So self-defeat mao gyapon paming. Kinahanglan nga kabalo ka manaming. Kabalo ka mo gamit o mo dipinsa sa pagtulunan nga naa nimo. So dipinsahan nimo. 1 2 3 4 5 6 ikapito. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ikaunom. Pit of peace. Pit of peace. So, diya sa imong paglakaw, mga igsoon, kinahanglan nga naa ka sa insaktong paglakaw, dili ka careless. Pero tungod kay ni atadani, munang naatay mga putwasing nga mahitabo, ano man careless pa man ta. Munang gihatagan tagbutas sa atong Ginoo para makapamalandong ta mura nagkapita na akong tiil. So, kinahanglan nga ako ning hapinan. O dili ta magpataka og lakaw bisag asa. Kaya usag masugamak ta, dili unya ta makabalik. Madamay unya ang niya sa ibabaw ng igsoon. So kinahanglan mulakaw ta uban sa kabubuton sa Ginoo. So dalay ko ng Dios sa mga pulong maigsoon. O dinhi na lang sa buko kutob. Sama sa gyapon gamay diri o gamay diha makabuo na tag usa ka scripture maigsoon ug sa sunod Domingo kung itugot sa Ginoo nga tagaan ta niya og panabot ato gyapong paksian ang 70 week of Daniel. Kani mga igsoon nga kwan nani sa 70 week of Daniel, so dako kayang expand sa 70 week of Daniel tungod gidaghan kayo siya og mga sumada ato lang kilid-kiliron ginagmay kay lisod o sakit sa ulo nga atong gulpihon. So ginagmay lang. So alang sa dugang pagtukay sa pulong ako yatag sa ating Igsoon Brother Dudong. Pan sa dili pa maison ato nang awito ng Sweep Over My Soul. Sweep over my soul. Sweep over my soul. Sweet son. Sweet over my soul. Sweet over my soul. Sweet Praise God, nakabot ang mga igsoon. At isang basahon una ang pulong sa Diyos. Dili ka magabasa ng igsoon sa pinadayag 13, diri sa 18. Ang maalam, makasabot sa kahulugan sa numero sa mananap, kaya numero simbolo man sa ngalan sa usa ka tawo. Ang numero ni ini 666. Makamot ang mga igsoon. Talagang simbahon ng mga Diyos nga labing gampanan, magbubuot nining tanan.
ang planner of all things o ikaw Ginoo usa kami submit diha kanimo o Dios sa imong pagkahalang dun ugad sa imong pagkadako o Dios. Hallelujah. Walay mga butang nga wala mo insayri ugad, bisan mga butang nga natago o Dios, ikaw ugad nasayod niini Ginoo. Busa kami o Dios makaduol diha sa imong landong trono, magapaubos uban sa among kasing-kasing nga mapaibsanon ugad. Yes. Tuguti o Dios nga ikaw magapalitok niini kaudtuhon karon o Ginoo aron kami makabantay sa mga panghitabo niining palitapos nga panahon ugad. Aron ang imong katawhan o Dios mahimong mainandam o Dios. Hallelujah. Sa imo unyang pagabot o Ginoo. God, ikaw lamang o Dios, hallelujah, nasayod sa mga butang o palabot. Busa kanimo o Dios, hallelujah, magapaabot kami sa imong mga pagpanulti o God, sa mga pinadayag mo o Dios, hallelujah, aron ang imong mga kaanakan o God, mahimong madasigon, samtang kami magapaabot sa imong pagbalik o God. Dalaygon ka diya sa pangalan ni Ginoong Kristo. Dalaygon ka o Dios. Amen. Hallelujah. Palig ko mga igsoon. Praise God. Direta mga igsoon sa kining mark of the beast mga igsoon. Tungod kay ato yung sigutan mga igsoon tungod kay hapit naman ang panahon, tali abot naman mga igsoon ang pagbalik sa atong Ginoo nga diin kita makigtabo na sa Dios diya sa kawalangan mga igsoon. So kung bulantaw ka diha, kung bulantaw ta sa mga pagitabo sa kalibutan, nanay magulang linog mga igsoon. Kita na sayad nga dunay dakong linog nga makapauyog mga igsoon. Umalabot nga dako nga paghitabo kini pagkahugno sa Los Angeles mga igsoon nga gina tagna sa tong propeta o kini mga butang nga mga igsoon matud pa sa tong propeta, thus saith the Lord, mahitabo kayud na mga igsoon. So diri sa atong igsoon atong nakita ato na sinati ang dako nga pagkauyog mga igsoon o mabalik ang atong una nga doon na pagyoy dako pa niini mga igsoon nga makapahugno. Tungod kay kita na sayad ka ng Los Angeles mga igsoon, diha nagsugod ang mga tanan nga mga urog mga igsoon nga kadap sa kalibutan, mga butang nga ang mga tao na na-influensya mga igsoon sa nga mao sa gibuhat sa uban, mga urog og muna hinungdan nga siya pagahugnoon sa Dios mga igsoon. Mausab kung putara ka sa pulo sa Dios, napoy lugar dire sa nagingon sa Dios mga igsoon dire sa Mateo. Dire sa Mateo sa Mateo 11 mga igsoon nga ikaw atong basahon dire sa Mateo 11 mga igsoon nga igatuboy ka ba diay kung dili igaunlod ka hinoon ngadto sa Hades o susama usab sa pangitabuon niya mga igsoon nga igaunlod sa usab siya mga igsoon tungod sa mga butang nga naa diha nagagumikan kaniya mga igsoon nga dire sa 11 wala atong basahon sa makadyot mga igsoon nga ginaingon dire sa 11:13 og ikaw Kapernaum abi nimo itahitaas ka ngadto sa langit, dili itambog ka hinoon ngadto sa impierno. So mausab ni Los Angeles mga igsoon diha gikan ang mga urog sa kalibutan mga igsoon kanang pabulaw-bulaw sa buhok diha nagikan mga igsoon mga butang nga mga dili alay unta mga igsoon ipadayag tungod kay ipakita diha sa mga social media sa mga salida diha naggikan mga igsoon munang ang Dios na pungot na gyud ni anang lugar mga igsoon apan aduna say oras mga igsoon alang ni anang lugar. So og mutanaw ta sa mga dunay mga building nga nangahugno mga igsoon dunay nag-ingon nga wala
wala ka ayoy kining nangamatay tungod sa linog, pero tungod sa building nga kining huyang nga pagatukod, daghan nangamatay tungod sa pagkahugno mga igsoon, tungod sa structure nga gibuhat sa mga engineer, amo hinungdan nga daghan nangamatay kay natumpag man ang maong building tungod sa kakulang sa kalig-on mga igsoon. So sa uban nga lugar kasagara may tabukan ng mga laaganan nga mga lugar nga sa mall, mo hinungdan ng igsoon tungod sa pagkahugno sa building, daghan nangamatay tungod kay daghan ng mga tao diha ang nangana. So ato nakita nga kulang sa kalig-on mga igsoon. So dirita sa mark of the beast mga igsoon, kita na sayad na kining marka sa mapintas nga mananap dili nimo abot sa kalibutan mga igsoon nga murag kining dako nga buto mga igsoon nga murag makurat ka nga niabot na dili na ingon ni ana ang mark of the beast mga igsoon mo abot na dili ka nato mga igsoon nga hilom lang moabot na ingon nga ining with logic mga igsoon nga uban sa mga kining mapakaroon inno na siya mga igsoon nga maayo ang iyang tumong. So munang dili na siya munang kung kining hilig ka sa mga wala kay mga spiritual nga insight mga igsoon, wala kay espiritu mga paglantaw, dili ka kabantay niini sa ilang mga buhaton mga igsoon. Kay dili man ni siya kaning dako nga buto nga mura kag mahinganghang ala mo nang gibuhat. Gakamang ni siya mga igsoon nga halos dili makabantay mga tao nga gilaan na diay sila mga igsoon. So ato ni siyang kining tan-awon mga igsoon tungod kay kini siya moabot man ingon nga kining seguridad sa mga tao mga igsoon. Murag ana sa kasipti sa tao, murag secure ang mga tao nga mubuhat nga ilang madunggan ang mga kining innovation kining mga invention mga igsoon nga ato karon nga naa nato karon cellphone, chip natong murag kung maminaw ka murag nindot siya paminaw okay kayo tsada kayo ang invention karon sa kalibutan. Makita niyo mga igsoon nga kining gasakan na gid naa na sa peak ang kaalam sa tao mga igsoon nga makaingon ka nga nindot kay pero kung mutanaw ka sa pulong sa Dios mga igsoon dili ni siya mga igsoon dili ni siya buta nga kining niabot lang nga walay tuyo mga igsoon kundi katumanan ni sa pulong sa Dios mga igsoon ini ulahi nga mga adlaw. Katumanan ni siya pero ang mga Kristohanon makabantay ng ini mga igsoon nga usa di ay kini mga igsoon sa katumanan sa pulong sa Dios nining ulahi nga mga adlaw nga atong gipuy-an mga igsoon. So mutanaw uban nga kalambuan pero alang ka nato mga igsoon usa kini sa pagkontrolar sa tao mga igsoon. Mutanaw kaning tsada ni nga buhat progresibo ang atong kalibutan nga gipuy-an pero wala ka bantay may igsoon nga usa din sa pagkontrol sa tao. Kontrolon ang tao may igsoon kinsa padad pa sa pulong sa Dios kinsa tong walay marka sa mananap di siya makapamalit o dili siya makapamaligya. Mo nay sulti sa pulong sa Dios may igsoon. Mo nang makainon ka nga tsada progresibo kayo ang naanato karon pero di na kabantay may igsoon usa din siya kakatumanan dili sa pulong sa Dios. Amen. Dili na ka makapamaligya unya. Unsa man mo musabay ka ni o kining pauhon ka gikan sa imong pagpakabuhi sa kalibutan sila na magbuot sa imo mga igsoon para sa vaccine nga kining gusto nila nga sila mo-control sa kalibutan pinaagi nga pugson gid ang tao nga baksinan apan nakita na to mga igsoon nga dili maayo ang epekto usa di kadto sa
black mga igsoon nga kung maminaw ka para safety. Sana kipaminaw ingana ang yawa mga igsoon. Kasantang kining gitintal niya si Iba. Dili lagi mo mamatay. Hinuon mahimo mong Ginoo, mahimo mong Dios, mahimo mong maalamon. Ingon ang yawa ng igsoon, dili mo matay. Musad ni mga igsoon. Pasaligan ng tao para ni sa inyo kayuhan. Pero ato nakita mga igsoon nga base sa dato sa kining gisulti ang mga pilagid ang nangamatay gikan adtong baksin mga igsoon. Nilapas na mga igsoon sa kasagara nga kadaghanon nga akamatay kada tuig. Nilapas na grabe nga paglapas mga igsoon. So, gihimo rin itong experimentuhan na dito ang mga tao mga igsoon. Nga hantod kining mo buklad na unya mga igsoon. Kining mananap nga naa nakasulat sa Revelation 13 mga igsoon. So kinilang gibuhat na isang i-impose nila kining chip dili sa kamot mga igsoon. Butangan ka diri. Kaya ang rason nila mga igsoon aron nga pag magbayad ka sayo na kay anak naman. Oh, di ba murag makiingon ka on kayo kining murag kining high-tech na. So pagigay kining pagigay atong mga bright gigay atong kinakaabot naman high-tech na kayo. So murag ganahan ng tao nga kuan. Pero timan-ini mga igsoon, this is the system of the beast mga igsoon. Nga pag-abot sa panahon, kontrolon na ang mga tao mga igsoon. Dapat kahawan, napoy lang kining face recognition ka lang, dagway ni mo nga, paragid nga, dagway, parang kanang cellphone ka mga igsoon nga, pwede ni mo, ang pag-abli sa iyong cellphone, pinagri sa iyong dagway, alam mo dagway sa cellphone, ma-open, dagway mo gamiton. So, ginahinay mga igsoon. So, kita na sayad nga, fulfillment ni sa pulong sa Dios mga igsoon. Katumanan na sa pulong sa Dios nili ulahi nga mga adlaw mga igsoon. Muna makabantay tani ini gapang sa mapintas nga nanap mga igsoon. Aron daw kuno nga ikaw masafety ka nga dili ka basta-basta tungod kay kung makawat ang cellphone, pinsan maka-abli sa cellphone ba nga imo mong dagway. So dili gid to siya magamit. Ang cellphone kid dagway man imo pag-abli sa imong cellphone. No, imo tawon nga okay kayo. Grabe kayong kuan. Kining technology nga naabot sa tao. Sunod kining porta, kining cashless mga igsoon kining digital na. Aron na kuno nga kining modern na gid ang ato ekonomiya. Kining kuan sa pagbayad kuan na imo makita nga okay gyapon. Kaya magid nga paghimo kining ang kaalam matod pa sa Daniel maigsoon nga sa ulahing mga adlaw ang musulbong ang kaalam sa tao sa tupab. Nanan ni karon mga igsoon ni sulbong na gid ang kaalam sa tao nga halos ang tao na gid mo i-eksperimentohan. Gusto na ang tao himuong but-ana ba dili na kay kung but-ana ang tao sa tao mga igsoon unsaon niya paghimaya sa Dios nga but-ana man siya. Dili na siya wala na kuman sa kay kita may igsoon gig ang nagkuman sa ato Espiritu Santo. Yes. Dabi kung butan ka sa tao wala na mahimo ang Dios sa tao kay ang nagkuman sa iya doon na may nag-control sa iya mga igsoon. So dili gusto ang tao nga makontrol ta sa tao igsoon kundi ang Espiritu Santo mo'y mamuhat kanato mga igsoon. Mo'y mugani na nga kining gingon sa pinadayag size mga igsoon nga ayaw hilabti ang kining sa dili sa pinadayag size mga igsoon sa mapintas nga mananap sa diyang siya ng nilihok mga igsoon ingon diri sa pinadayag size diri sa kining ikaupat nga silyo mga igsoon nga ingon diri sa ikatulo nga kining usa ka litrong trigo o 3 ka litrong sibada ang mapalit sa soul sa usa ka adlaw nga pagtrabaho pan ayaw hilabti ang lana sa olibo ug ang bino.
nagtuning panahon sa kagutom mga igsoon nga kining bisan unsa ka barato sa baligya pero naman gid sa sa kamihit ang kahimtang sa tao mga igsoon. Pero ingon ang Dios dili pahilabtan ang oil, dili pahilabtan ang lana sa olibo ug ang bino. Sa ato pa ang kining sulugoon sa Dios mga igsoon nga diri sa kalibutan. Oil murang kining Espiritu Santo ang mga gasahan sa Dios o ang kining bino mga igsoon kining pagpamuhat sa Dios kining bino mga igsoon nga sa dihang makadungog ka sa pinadayag na sa kaniadto wala nimo na dunggi mga igsoon karon pa nimo na dunggi mo na dasig ka kayo dak karon ko kabaluan na ingana di ay so dasig ka mga igsoon munang bino wine mga igsoon wala mo di na di ay wala pa na nako nadunggi sukad pero karon nakasamot na ko kamalipay munang bino mga igsoon wine nga sa ato pa kining bino mga igsoon kung imo ni i-translate sa kining gainom nga mahubog kining sabta na nahubog di nga nagpatuo mga igsoon labi na hubog na di nagpatuo istorya umusa na mga igsoon pag makasabot ka sa kaya imo na gid na mga igsoon dasigid ka walay makapugong kanimo mga igsoon tungod kay nakasabot man kaniana mga igsoon sa pulong sa Dios. Pero usab mga igsoon gipakisama ang kining usa ka katawan sa Dios nga kining nga naay bino diya kaniya mga igsoon. Then wine oil mga igsoon Espiritu Santo gipadayon siya sa Dios mga igsoon. So balik ta dinhi mga igsoon sa kining pagkahuman kining nabay mga rason kining para na kuno monitor ang mga tao. Sunod para sa kining biometrics mga igsoon kining sa mo mga igsoon nga kining kung mga tumis yan dito ipa biometric na mga igsoon di ba ipanara mo kamot sa naay machine diya gamay igore pa ana maka-type in na din dito. So biometric kining dili na nalagit sa kasayon mga igsoon nga mga trabaho sayo na pagtrabaho dili lang sa suwat pinagi na kung mo type in ka makaabot ka sa oras mo tatak na dito imong oras nga kining unsa kay oras nga sunod so ana rin mo kamot ma-record na dayon kung unsa ka oras nga sunod so tanaw nimo nga high-tech na gyud ang kuan so safety na kayo dili na kuan mga igsoon dili na kining hanay na gyud ang mga kining diri sa kining panahon nga atong gipuy-an mga igsoon. Sunod kining passport kining global health passport mga igsoon nga kining aron nga kining para nang kining paraan ng mga igsoon nga dili na basta-basta ang tao makadto sa daing lugar kung wala kay passport mga igsoon kay kung wala kay vaccine dili makapangargahan mga igsoon kung wala kay vaccine mo nang nana sila gibuhat aron nga makontrolar mga igsoon ang pag-spread so nindot kaayong ilang plano mga igsoon pagkahuman kini lagi yung cashless mga igsoon kini cashless mga igsoon kini cashless system kini kwarta nga dili ka mo kotse mo kwarta na dagan mo coins bukat na dili na kuanda kini katulad chip mga igsoon nga nasa mo kamot so wala na hassle wala na hassle magdadapa kwarta tulison kay ang hassle na tulison na basig tulison kag dadala kasi mo kwarta mahiraan ka impas na mo kwarta so adi lagi paningamutan nga di na kwarta pinaagi na sa muna kita maigsoon nga cashless system so aron nga pas maigsoon kung adto ka sa magmerkado ka adto ka sa mga mall may gadto dili may ka sa mga mirik-mirik kay wala ko man ay mapag dito ka sa mall adto lang ka dito nga para sa ato nakita sa
kining diha sa kining social media mga igsoon nga doon nagpalit ng igsoon, nagbayad siya, wala daw tayong kwarta. Sa nagatong isa, gana ka mo, okay, sipat na rin siya. So wala daw tayong kwarta mga igsoon. So wala mark of the beast mga igsoon. Kontrolod ang tao mga igsoon. Kadtong mga wala naka-chip mga igsoon kay kining mark of the beast mga igsoon, hinahinay manig, naginahinay siya buhat pero fulfillment na siya mga igsoon sa sa pulong sa Dios nga mao na ni ang panahon nga kining tumano na sa Dios ang mga last nga mga butang tungod kay kining ang kining doon may pagsugod mga igsoon. So doon sa siya pagtapos, so para magsalida nga na sinugdanan, nagsugod siya dito sa Garden of Eden, din matapos siya dito sa millennium mga igsoon. Sa millennium siya matapos at dito sa ibutang o mupadayon pag ginasi mga igsoon tungod kay nga ang millennium kulungod naman itong yawa, gapuson naman to siya mga igsoon. So mupadayon pag yun. Pero kini nga itong panahon nga itong gipuyan, this is an kining matudpat thrilling na panahon mga igsoon. Muna yung panahon mga igsoon nga ang mga propeta sa Dios gusto makakita ni sa mga panghitaboon niya mga igsoon. Labi na kining gusto makita sa mga panghitabo nga mutuman sa mga propesya nga gisulti diri sa pulong sa Dios. Para anang kining dalagang ulay nga magbagdos gusto makakita niya ang mga propeta nga nagpadayon sa Dios sa kaniadto mga igsoon. Sa kaniadto pa nga panahon nga dugay na nga nangamatay naman sila wala diha natuman sa ilang panahon. Mula sige sila taldan okay sa pagdili ang kining ulay nga badge nga mumagdos nga walay bana. Wala nga uy wala man bana mo tong si Jose mga igsoon nga sa pagkamatikod ni Jose nga ganun namabdos may ako asawa nga akong uyab nga wala may ako gamita mo to nagununa siya nga bulagan niya pero sa iyang pangunahan na gipadam ko siya sa Ginoo mga igsoon nga ayaw bulagis si Maria kay lalang na sa Espiritu Santo. So naagi kining Diyos mga igsoon nga monitor gid sa tanan mo nang wala niya bulagi kay ito tong bulagan kay kining pero bulagan niya sa hilom mga igsoon para dili sa madaot si Maria. Motong naay Ginoo nga gatanaw so wala niya para yun na pagbulag si Maria mga igsoon. Muna balik ta mga igsoon sunod drone, mga drones mga igsoon nga kini mga drones atong nga daghan na mga drones nga nagpanggamit nga atong makita mga igsoon nga nasa say panggamiton nila sa gira. So dali na kayo na mga rebelde sa bukid dali na makita kay drone naman makita na kinsa tong magrebelde kinsa tong gusto magrebelde murag malanganin na kay adili okay grabe na mga high tech na kaya ang kuan kay bisan bukid drone ra ilay palipalupad makita na mga tao kinsa sa bukid. So drone mga igsoon aron nga ma-detect ang mga threats mga igsoon nga buhaton sa mga tao. So sa mga bata mga igsoon apil lang mga bata pangbutangan sa chip kay ang rason nga para kung kidnapon sila dali na sila matrace kung asa sila gitaguan sa mga kidnapper. So imo makuan nga okay kayo maayo paminaw mga igsoon maayo ang logic mga igsoon ang pangatarungan. So pagkahuman mga igsoon doon na say kining uban tingog nga musulti lang ka maabri na yung portahan. So inaagi po sa tingog imo lang musulti lang ka amo unsa imong ikuman matuman dayon mga igsoon. So daghan ang mga butang mga igsoon nga ato na nakita nga meaning ulahin ng mga adlaw nga mga butang na si mga igsoon nga kung mamino ka
gamit kaayo. Makita niyo ang igsoon nga dili delikado. Nindot ka pamaagi may igsoon. Pero usa ka adlaw, imo na siya mabantayan nga nakontrolar na di ay ang mga tao diri sa kalibutan ng igsoon. Nga kung dili ka magpamarka, dili ka ira kang patyon mga igsoon. Mubitaw nga diri sa pinadayan kay sa mga igsoon nga kinsa tong mga walay kinsa tong nabilin sa rapture mga igsoon, wala sila lain na buhat aron sila maluwas, magpapunggot sila sa ilang ulo mga igsoon. Kay duharanan inay live, take it or leave it, or kung dili ka mo take mga igsoon, kung dili ka magpamarka, patyon mga nila. So mo buhaton mga igsoon, munay pag-abot sa panahon mabutol na ang balita ng igsoon nga kining mark of the beast ng igsoon nga nakontrola na di ay ang mga tao nasulod na di ay sa laang sa mapintas nga manganap mga igsoon nga dili ka makapamalit, dili sa ka makapamaligya kung wala kay numero sa mapintas nga manganap mga igsoon. So dili ni kaayuhon sa mga tao mga igsoon, kundi kini mga igsoon usa ni pagkontrolar sa mga tao sa tibuok kalibutan mga igsoon. So dili na kalibog nga yung kita nga basig libog na siya, dili katumanan na siya mga igsoon sa pulong sa Dios diri sa pinadayan mga igsoon. Kay kung dili ka mo musabmit mga igsoon, patyon mga nila. So muna mahitabo unya mga igsoon sa mapintas nga mananap nga buhari unya sa panahon sa diri naman siya maghari mga igsoon sa last 3.5 years mga igsoon. Muna kinahanglan sa atong igsoon nga doon kita pagtuo sa atong Ginoo mga igsoon, mga butang nga kining mga butang mga igsoon nga nagakahitabo sa kalibutan, kinahanglan nga mubasa ka sa pulong sa Dios, mutanaw sa ka sa mga panghitabo sa atong palibot sa atong nasod mga igsoon, sa uban nga mga nasod sa makabalita. Kay mo ni nahitabo mga igsoon sa panahon sa atong Ginoo sa iyang paganhi. Una nga paganhi, gamay gid kay nakahibalo mga igsoon tungod kay sige naman sila kutob ra sila sa mga bright sila bahin sa pulong sa Dios, pero bahin sa fulfillment sa pulong sa Dios wala sila ginarawan mga igsoon. Munang sa panahon ni Moises, munang ingon sa Dios nga ang pagbalik sa atong Ginoo sama sa panahon ni Noe mga igsoon nga ang mga tao murag lang kining murag normal lang mga igsoon, wala sila kabantay nga kining lunupo na dahil sila mga igsoon ni anak nga adlaw bisan sa panahon ni Lot musab mga igsoon. Kaya mga tao kutob ra bright kay sa pulong sa Dios, pangutan bright kayo, pero pag-abot sa katumanan, pag-abot sa kay importante mga igsoon nga makabalo ka sa mga pero nagi Espiritu Santo mga igsoon nga magpahibalo ka nato mga igsoon. Munay nakalahi mga igsoon ni David ug ni Saul. Kasi si Saul mga igsoon dako nga tao, may sa mga amot, may siya di sa gira, di sa pangubatan, pero ang wala niya mga igsoon ang diog sa Dios. Dili para ni David mga igsoon nga wala gani nakabalo sa ABCD. Wala gani mga igsoon sa kanang kung imo dadton sa panahon karon mga igsoon, mga doctor of divinity, mga tag-as mga ranggo mga igsoon. Pero unsaon man nga kining ang Dios wala man nakig-deal kanila mga igsoon. Dili para kang David mga igsoon nga nakasinati na ang Dios na namuhat diya kaniya mga igsoon. Aduna siya kasinatian diya sa Dios mga igsoon. Murag siya mo nag-away adtong Gulayat mga igsoon nga dako kay nga tao.
nga dapat unta makig-away adto si Saul mga igsoon kay sa ilang nga mga contemporary si Saul man mga igsoon ang dako sad nga tao, may sad mga mot, may mo patay sa tao, may mo hawid sa kuantaming, may mo hawid sa espada, pero ang kalainan nila duha mga igsoon ay wala siya kasinatian bahin sa Dios mga igsoon. Mo sabdiri ka nato mga igsoon nga atong ang atong nganong ni ata dire mga igsoon tungod kay nakasinati ta nga ang Dios namuhat sa atong kagalingon mga igsoon. Sama sa usa ka mag-uuma mga igsoon nga sa dihang sa iyang pagtrabaho dire sa Mateo, sa iyang pagtrabaho mga igsoon, Mateo 13. Sa iyang pagtrabaho mga igsoon, atong basahan sa Makadya, deportamuin mga igsoon. Dire sa Mateo 13 sa 44 mga igsoon, ingon dire ang pagani sa Dios sama sa usa ka bahandi nga gilubong didto sa usa ka uma. Hikalutan kini sa usa ka tawo apan iya kining gitabunan pag-usab, hilabihan niyang lipaya og tungod niini milakaw siya og iyang gibaligya ang tanan niyang katigayunan og unya gibalik siya og iyang gipalit ang uma. So mosab niini ang kining kaluwasan mga igsoon sa diha makadungog ka nga tinuod ang atong gituohan mga igsoon, kaluwasan ni ang paingnan ini mga igsoon, atong gihikling ang mga butang nga iya sa kalibutan, atong kining biyaan mga igsoon para maangkunan nato ang atong Ginoo. Kay dili man pwede mga igsoon nga kining mga lagad ka sa Ginoo daw at the same time biyasag ka sa kalibutan mga igsoon. Muning nahitabo mga igsoon sa usa ka kini atong gibasa mga igsoon nga sa diha nakakita siya sa maong bandi mga igsoon, sa dihang nakakita siya sa maong hikalutan niya ang maong bandi mga igsoon, iyang gitabunon pagbalik o iyang gibaligya ang tanan niyang katigayunan o gipalit niya ang katong maong uma mga igsoon tungod kay dunay bandi didto nga nakita nga iyang gitabunan mga igsoon. Mosam ni sa tubog pangalagad sa dihay nakita nato nga kini nga pagtuo mga igsoon makaadto ta sa langit na ini mga igsoon at gihikling ang mga butang nga dili iya mga igsoon, dili iya sa Dios, gihikling nato, gibiyaan nato ang mga bisyo, gibiyaan nato ang mga dili iya sa Dios mga igsoon og aron atong maangkon ang kining bahandi mga igsoon, kaluwasan nga gisaad sa Dios diri kanato mga igsoon. So munay natabo mga igsoon sa ato na kaluwasan sa dihan kita nakadungog sa pulong sa Dios patod pa diri sa pulong sa Dios nga ayaw gid pagahi ang inyong kasing-kasing o nagpasalamat tayo igsoon nga one day nakadungog sa pulong sa Dios, wala ta nagmagahi, gihikling nato ang mga butang nga iya sa kalibutan kay dunay maayo nga bahandi pa kaysa ato nakuptan mga igsoon. Kanang mga butang nga iya sa kalibutan lumalabay na siya mga igsoon, kukuto na sa taya og tangkog mga igsoon. Ato na siyang gihikling, wala ta nagpaulipon ni ana mga igsoon og dili nato ibaylo ang mas maayo pa nga butang, mas labaw pa nga butang sa tanan nga mga butang nga naa diri sa kalibutan og mauna mga igsoon ang kaluwasan nga ato nakita ay ining panglangit mga igsoon nga butang nga ato nakita nga muna ni nga pagtuo nga gusto nato nga makita mga igsoon tungod kay kumadto ka sa lain nga mga denomination mga igsoon. Ang uban gawon na ra nga sa nato nga kining matsada atong simbahan mo ra gid na mga igsoon mga uban business pangisgutan mo ra pangisgutan sa mga simbahan karon mga igsoon unsaon sila nga makasapi unsaon nga kining ako sa nakita mga igsoon kinisang tithes mga igsoon munang diri sa grasya mga igsoon wala kinagitudlo ang tithes mga igsoon tungod kay kini pagalagad sa Dios. Munang kini pagalagad sa Dios mga igsoon samtang mawatay na gani ang nagdala diha mga igsoon tungod sa bahandi mga igsoon tungod sa tithes ang ipugos pagpuli mga igsoon mapugos gud nga ang ipuli iyaging anak mga igsoon tungod sa tithes mga igsoon. Natin nakita sa atong mga
igsoon nga niadto nga ang gipuloy ang iyang anak bisag dili kababuton sa Dios mga igsoon. Nauntay. Kuan mo gud mga igsoon kini ang Dios mo qualify sa tao mga igsoon. Bisan pag makita nimo nga kini nga tao puli qualified kayo. Wala diyan naglantaw ang Dios mga igsoon. Naa siya gipili para sa nahitabo ni Pedro sa panahon ni Pedro mga igsoon. Sila nagpili sa tao mga igsoon nagtuskuin sila kinsay mahimong ipuli ni Judas o si Matias mo napilian nila mga igsoon. Apan ang Dios wala namuhat ni Matias dito. Ang Dios ang kaubuton sa Dios mga igsoon maogi matuman mga igsoon og ang tinuod nga puli ni Judas mga igsoon mao si Pablo mga igsoon og ang Dios namuhat dito ni Pablo mga igsoon kay mo gipili sa Dios mga igsoon. Muna sa mga simbahan mga igsoon kasagara ipugos nila pagpuloy tungod sa tithes mga igsoon. Ilang mga anak tungod sa tithes mga igsoon. Muna wala ginagito. Gito mo sa Dios mga igsoon nga kung hatag mo sumala sa inyo kasing-kasing, sumala sa diktik sa inyo kasing-kasing. Tungod kay malipay ang Dios nga kumuhatag ka kanang kining ingon niya sa Dios nga God loves a cheerful giver. Kaya bitong malipay ka nga naghatag. Muna gusto sa Dios nga makita ni so dili ka nang atong sa balay oy imong kwan aman imong tithes dili na ingana mga igsoon. Tungod niya na mga igsoon daghan nga mga dili tinawag sa simbahan nga mo ay gipuli tungod sa tithes mga igsoon. Tungod kay dunay kwarta diha dili gusto ingana ang Dios mga igsoon. Tungod kay ang atong pag-alagad sa Dios mga igsoon kinahanglan kinasing-kasing gitawag ka sa Dios. Tinawagin ka sa Dios mga igsoon. Dili kay kini kay dako grado, kini kay bright, kuna to piliyon. Kini kay kuan, dako nig dahuman. Dili nga na pagpili sa Dios mga igsoon. Kun dili mamuhat ang Dios diyan imo mga igsoon. Sa dihang si Samuel mga igsoon, katubitaw si Eli mga igsoon. Tungod kay si Eli tigong naman. Pare siya mga igsoon daw. Na siya duha ka anak. So tungod kay tigong naman si Eli. Nga naa diri sa basa sa Samuel mga igsoon. Tigo naman si Eli nga hari mutong ang gipuli kato iyang duha ka anak. Sus kato iyang duha ka anak bugoy man. Daghan kay reklamo sa mga malimbahay nga muni ang mga kwan. Dig pasibuok. Ang resulta mga igsoon ang nahitabo diha sa duha ka anak ni Eli mga igsoon sayo sila gipangkuha sa Dios mga igsoon. Tungod kay dili man to sila mga tinawag mga igsoon. So, kini ato pagpangalagad mga igsoon, kumuhatag kinahanglan gid nga dili pinugos mga igsoon. O kinahanglan nga malipay ka nga mohatag mga igsoon kay munay kabubuton sa Dios. Munay gusto sa Dios nga makita dili ka nato mga igsoon nga para sa uban nga katong sa diha resulta atong magtutudlo diri mga igsoon nga dunay nagreklamo nga lahi na simbahan nga grabe kayo mong kuan pastor. Kuan pabayad gid mi. Dili ingana mga igsoon, dili pinubos mga igsoon ang pag-alagad sa Dios. Ang yugo imong isang sanggid sa imong yung ipubos sa bahay. Ang resulta mga igsoon, dili na hinuon mohatag ka pinusupak na hinuon sa mga kasing-kasing mga igsoon. So gusto sa Dios nga mohatag ka sa diha bitaw mga igsoon sa diha sa simbahan sa panahon sa atong Ginoo nga sa dihang adunay gihatag sa pian nga ilang patriling mga igsoon ang ilang gihatag ay gisulod sa sa box o doon po nihatag ng igsoon nga sintabos na gihatag ng igsoon pero nihatag siya ni adto igsoon nga wala na gilain niya kwarta ng igsoon tungod kay kasing-kasing ang iyang paghatag ng igsoon. Ingon ang Dios kinsa ingon ang doon na nangutang ng igsoon kinsa may gikahimutan sa Dios nga atong duha nga naghatag katubang sa pian o katong pobre nga naghatag sa pinakagamay na porta nga may gihatag ng igsoon. Ingon ang Ginoo kato naghatag sa pinakagamay. Kaya siya naghatag sa mao-mao na lang gid iya, iyan lang gihatag. Pero kato sa pian ng igsoon, daghan pang iya. Naghatag siya sa iya nga kinaptingog pa ang mga gipahibalog gid sa mga tao hatag ko ha. Mao gid nay nahitabo sa mga simbahan karon mga igsoon. Nga sa mga video nga makita nimo sa simbahan, nagsiyusaya ang uban yung dili naman ni mao. Dili naman yung naalagid muna wala na nakainlain sa pulong sa Dios mga igsoon. Dili na siya biblikal mga igsoon ang ato nakita sa panahon karon mga igsoon.
Murang, moingon ang pulong sa Dios. Dili sa Mateo 13 mga igsoon. Dili sa Mateo dili sa Mateo nga daghan na mga tawag kana Ginoo apan ingon siya nga bahawa ka mo mamumuot sa dautan. Kaya wala ko kamoy kaila. So munay practice karon mga igsoon. Sa atong nga nakita karon mga igsoon tungod sa maong titings mga igsoon. Bisan bata pa ipuguskid nga mo ay madala diya sa iban. Tungod sa maong sapi ka na diya mga igsoon. Pero dili na kabubuton sa Dios mga igsoon, kabubuton na sa tao ang nahitabo mga igsoon. Munang alang nato mga igsoon, kapit naman nato Philosoph. So kinahanglan kang muhatag ta mga igsoon, kinahanglan nga kining malipayon ka nga maghatag sa iya sa Dios mga igsoon. Ay mo kanay gusto sa Dios nga makita sa imo balos kay mo mga igsoon. Sa dihang na sa buhat mga igsoon na siya sa dihang sila nakakita nga gipang-ayo ilang mga balatian, mihatag sila sa sumala sa dikti sa ila kasing-kasing may tungod kay nakita nila ang mga padalangin sa Dios, hatag sila mga igsoon. Hatag litay sila nga naghatag tungod kay gipang-ayo ang ilang balatian, nakita hanggang sa Dios diya sila kinabuhi. So yeah, sabta mga igsoon. Kining pattern na sa atong kinabuhi nga nangalagad po sa Dios mga igsoon. So alas 12 naman, dalagon ng Dios mga igsoon, ining na sa ka tutuhon karon tungod kay kung dili niya tinawag mga igsoon ang tinuod nga church mga igsoon, kung dili niya tinawag iya ginapalagputon mga igsoon, siya gina mo magpili mga igsoon. So dalagon ang atong Ginoo, hallelujah, ining panahon karon nga atong gipuy-an at ining panahon karon nga atong nga naata nga siya hapit na gid mo balik mga igsoon. So mabasa ta sa pulong sa Dios, di mo tanaw ta sa mga panghitabo sa kalibutan. Muna ang gitudlo usab ato sa natutunan sa atong magtutudlo nga basa sa ta kay mo sa practice mga igsoon, gusto makita dili ka tawag igsoon nga mo ta sa pulong sa Dios, mabasa ta daw panibda sa mga panghitabo sa kalibutan igsoon para dili ta malimbungan sa mga iya sa yawa nga pagabuhaton ng igsoon. So dalaga ng Dios mga igsoon, itakla sa katuon karon. Manindog ta, hallelujah. Atong salamatan ng Dios. Atong awiton ang sa matag adlaw, gusto ko ang kauban ka. Sa matag adlaw, gusto ko na kauban ka. Sa tanang lakaw, sa tanang buhaton ko, gusto ko makauban ka. Kay ikaw man, ayaw na'y gipili nila tungguhan. Kay ikaw man, ang hangin at ginhawa. Ikaw ang akong puso, ikaw ang akong puso, ikaw ang tanan. Kay ikaw man, sa matag adlaw, gusto ko makauban ka. Sa matag lakaw, sa tanang buhaton ko, gusto ko makauban ka. Kay ikaw man, kadulang kay ikaw man, haging at ginhawa. Ikaw ang akong puso, ikaw ang akong luna, ikaw ang tanan. Kay ikaw
Hallelujah. Balay ko pa o Diyos nga mong Ginoo. Diyos nga mong dangpanan o Diyos sa tanan ng panahon, sa tanan ng mga oras o Diyos, ikaw o Ginoo, hallelujah, ang perfecto, absolute o Diyos, hallelujah, sa tanan ng panahon o God, sa kanimo o Ginoo, magapaubos kami, hallelujah, uban o Diyos sa mapayubsano niya kasing-kasing, diya kanimo o Ginoo, aron ikaw mapataas o Lord sa among kinabuhi o God. Ginoo, hallelujah. Kami kanunay liguna o Diyos sa tanang nga mga pagsulay o Ginoo. Ang bagay kami, bisan sa pinusay o Lord, nga malabot o God. O kami nasayod o Diyos, nga dili mo kayong biyahan o Ginoo. Hallelujah. Ni Ana, nga hapitan na ibot ang amo, pinusay o God. Malipayan kami o Diyos, nga makitaay kami sa among mga kaigsunan na o God. Kaya maraming kalipay o Diyos, hallelujah, na mag-iusa kami sa pagkisgot sa iyong pagkukunan. Lagan din ikaw o Diyos, nga mayroong gisaligan sa among kinabuhi, o God. O diha kanimo o Diyos, kami naligpon o God. Diha kanimo o Diyos, kami adunay kalipay o God. Sa iyo sa mga kasakit o God. Apan mga kasakit, naghimo karon og kaligpon o God. Bisan sa mga pagsulay nga mabot sa among kinabuhi o God. Busa tungod sa iyong panabang o God, hallelujah. Niabot kami karon o Lord, hallelujah. Sa mga panahon o Diyos, kami naglaom na ikaw pa o Diyos. Magatudlo ka naman sa mga butang o Diyos, aron kami o Ginoo di malayo sa iyong mga buton o God. Daragan gid ikaw na among Diyos, panalangin na ikaw tagusa o God. Nga sa among mga panginahanglan, bisan sa panginahanglan unya o Diyos, sa among pinusig, sa mga kaigsuonan nga maoy o Diyos, nga magtrabaho o Diyos, hallelujah, mga kaigsuonan, nasiga sila o Diyos, hallelujah, sa panahon o Diyos nga hinuon o Diyos sa kamong pinusikugan. Himuha sila o Lord nga naimiton kanunay o Diyos sa pagalagad niya kanimo God. Tungod kay walay lain o Diyos, walay lain nga butang o Diyos nga labaw sa tanang butangan naa din sa kalibutan, kundi ang pag-alagad niya kanimo o Ginoo. Mga butang ka na o Diyos nga wala nang lain nagatupong o Diyos, kundi kami nga naadya kanimo o Diyos, palihuka kami o Diyos, sumala sa iyong pagbukan o God. Musa dalagang ikaw rin taga sa magtuon karon, tunguti o Diyos, hallelujah, nga ang puno nga amo nakatulan, amo kini mabaon o Diyos sa mga adlaw nga maabot o God. Maghatag magagiya ka namo o Ginoo sa panaasa mga adlaw o Diyos nga diin kami ikaw, hallelujah, kami makatinabuhi sa imong pulong o Ginoo. Layon ka, hallelujah, nintak na sa kautuhon karon ni adlaw, ikaw among Diyos, ikaw o ka ang among alagaran sa tibok ng kinabuhi, dahil sa pangalan ni Ginoong Kristo. Amen. Praise God.
Hello! Nana, gagis na gagis! Check. Wala to na Boy!